Macarate kagawad no ang komitiba sa BDRRM sa Barangay Gracia. Nga mo'y nahimong unang participant no unang contestant actually sa kaning Rescue Olympics sa ipahigayon karon kagawad. Unas tanan nahuman gyud ang Team Gracia unsay magkabati kagawad. Proud jay ko sa mga participants na mo sa Barangay Gracia no kay ilang nakita nako nga ilag yung gi-do ang ilang very best para ma-perform ang mga task mga hurdles na ilang gi-perform and thankful gyapon kay ko kay kini usa kani ka training para ma-boost ang ilang confidence, ma-enhance ang ilang mga skills sa puntun preparation sa mga disaster nga kamot may mabot sa mga barangay. Kagawad, unsa ba gid ang importansya aning gipahigayon kayo nga Rescue Olympics para kanimo kagawad no isip komitiba sa BDRRMO sa Barangay Gracia kagawad? Ko katong gikaingon ko na no. Sa kini ka booster sa among mga players, sa among mga BDRR rescuers para ma-enhance ang ilang mga skills through aning activity and also maka-develop po ni camaraderie sa other barangays between players sa mga BDRR rescuers. So kagawad makalaom na batang kung adunay mga katalagban nila binagyud na nga mo igo sa barangay Simbako kagawad no to the rescue na gyud diretso kagawad ang kaning gipang train kagawad nga miyembro sa BDRRMO kagawad. As always ang mo ginay mission mo ginay among gusto sa barangay nga kanunay kita alerto pero di man gyud nato malikayan nga naay mga kakulian pero makalaom gyud ang mga katawan sa among barangay nga kami maningkamot taman sa among makaya nga ma-perform ang among role as rescuers during sa mga katalagman. Kagawad minsan nimo alam pod sa ubang mga partisipante kagawad nga musabak pa pod sa rescue challenge kagawad. Ako may kasura sa mga uban mga partisipante enjoy lang yun dayon di mo ginamaligayan nga makikumpit pero sportsmanship lang yun dili mawala sa nagusa then enjoy the game. Salamat kay kagawad. Okay.